dito mo ato yung mama. Ambot, nilaag man to siya. Daw mo ato. Ibalo ka wala. Wala. Unsa man dire lang ka makuyog ka. Kuyo. Tara tara. Don. Oy, kita kang Ashley dito? Ashley, kurang wala biya. Gala na guna si mama pa. Sayo oy, noon sa demo. Akong mama sige laag. Sabo kay pre kay sayo pa kayo anay nabuhat sa kuan ang bata kayo wa ka eskwela kay wa gyatod asa ka ni nagpuyo ning bayhana ni. Sinapod ko. Mao ba pre? Basig na atos babaw, basig na sangit. Uy, pare dudong. Mo. Apas mama kay laagan. Imo ang anak pre. Dakuan na no, maayo naman kay mutubag. Ano dayte? Na kay problema? Ay, wala day, nangutana ra ko bagasa mo. Ah, baobote? Pre, saylo sa takay, napot ko buhaton ba kay ato pong dabaw apos ko ni Maurin. Sige sige tama no tama na igdabos Maurin. Gani no. Sige pre. Wala sa lang tos pa mo pre. Basig na langay to diha ba kay nabisit og tabi-tabi. Murag niliwat ginay mong anak oh. Maguot lang kate. Mutubag pag yun oh. Alam nga na may ba. Ba ni mo ika di na maayo. Wa ti ka tudloy ng anak. Di na naos mo na. Tara nak, kay suko na gitos papa ni Murun ba? Nato oy. Asa makagikan Ashley? Ang bata o naka-absent kay Di ako sa babaw ba, nangita ko. Katong giingon nimo ba nga tuon dito kay manghiram og kwarta. Giato na kun ingon man siya sayo kayo. mao gani no. Nya unsa na oras ron? Tulo na ka-oras na wala ang bata naka-absent. Ay lain pod kayo, inig abot ako modritso kog mingon og ambitong kwarta nga akong gihirman. Bati pod kayo, di mo istorya pag ginapermero na mo inom og kape human dito na sa istorya Oo nga. na kay pasan ninyo unsa bisan unsa pang Ay nasige ko andong kay ang kwarta na ana diri tara manguli na ta kay lain ang panahon no. Ikaw ba tabian kay ka? Kinsa nagtudlo nimo ana? Papa. Ika amigo ta di man lagi.